Hi guys, good morning. Salamat sa Ginoo kay Juan. Di ka ko sa gagbagjo. Pero gabi wadyo ko kasi nati. Ako ka din gugangin kay dito man ko sa underground. Jadi natumba. Nga ako kukra. Sani pa nga ning kapayas. Uy, naman eh. Maura ni natumba, kapayas ni manangilin. Ha? Ako, grabing tuhog na ho. Nahi mong gipangtangtang to nang? Nangatangtang malagi. Wadyo ko na ka sinati gabi ko an. Ay, dagang salamat na do di akong partner. Yung na nay Ali Ariana tutudong sa underground. Ang kasi kami sila sa Mana ako kasi natig day bagyo gabi eh. Nangunga ako na, ang ipanguha. Dara. Ako jud wadyo ko kuwag day bagyo gabi eh. Pag mo ko siglan nanda na liksi. Yang kasi Renes na na Bilma may kabalo. May kabalo. Naman. Bawa na ka na siya. Nang daginot kong ukra. hangin gabi eh. Ang ililidarigin sa babaw. Hala. Pero dahil napugitan sa may karaan at suna. Madyo na magbubalik ang kurinti. Nasiyan. Sabangis ako nasiyan. Okay sila na sa ukra. Kasa ako ko'y kabay bata. Na. Konde, dagana day ka nang nay. Si Denas kapayas to ah. Ina, nananay sa puwangan ko sa ako nay. Ano bukataran? Na sila nang kunos kapaja sing sa maali. Oh, kapajas, sila nan. Palahan lang ng juta. Oh. Manang. Ang puwa mali ka nang. Huwag kalipog ka. Ibu man Ibu bitaw ni nabanos na. Ibanos kay gabag doon. Kantang ko gabi kay lupos gigingon nga wako ko naman ting. Sus, salig sa Ginoo tanawa. Kana ko nung nahadlok ako nung naisalig sa Ginoo. Wala, grabe naman ting. Nahadlok mo gabi eh. So, sa pagtahan kay mo abri ko masuot ba sila? Nalisang gulpod ni. Ha, nahadlok mo gabi eh. Ikaw, kamusta mang kabang? Kamusta mang kapanda? Sa katong mga panghaya. Ay, kaya. Guys, bahalag bagyo, basta kauban mi. Baka dyan makapugong. Marikos kuan. Marikos sa merkado. Isda. Wala lagi isda ron. Lagi. Nagali isda libro no. Palit kuan lagundi kapsul. Ay, pag nang
laom. Ganyan buntag dapat diha to. Wa di wifi. Wifi. Problema kay gamay na dagang musaw sa power bank. Ako manang liksi. Nakaroon ni charger sa lima. Ay, ikaw ka nang kaluran. Ano yung utro ka dyan? Ikaw ka dyan. Langgam. Ang pakitan guys na aglanggam kaning patong sa likod sa kabaw. Tarang pakitan ka sa videoan. Aglanggam na anak itong basa. Isa na langgamatan. Sabon. Tata na, wow! Nangiti pa din sa likod sa kabaw. Ilan ni Kuan, dapat laro sa li. Di jud ko sa gagbagjo awa naman oh. Di gani. Salamat tas Ginoo. Naman sa ubos. Kung naparehab ko sa udit. Babaw. Di sama ka paguditan. Sibo, kusog dito. Trabaho ba niya to? Sabi mo. Piragano dili gikan sa grade 4. Ang gabi nitong tanan guys. Gabi nitong tanan guys. Nawad na ning gabi pa ning burn out guys kay human nagbagdo guys. Paitan ko sa umamag duha ka silin guys. Silin na. Oh, vitamin guys. Wala si Jah. Gidugang na kaya na pa may mudat to. Idugkang rani guys kay manay ina na nagmabuntag guys. Matutukin si mo na. Mani guys pun dugagan pa ni sa mama guys. Kay pinangga man mi ang mama. Pinangga man mi sa mama pinalitan mo ko vitamin guys kaya guys. Ni madyo ko mahimog mo inang guys. Di mahimog di kailan. Di ko mahimog kainam guys. Tatiri uli sa tatiri kay gimingaw ko nimo tatiri uli sa bat tatiri. Kay gimingaw ko nimo dadas kuan dadag batang titami tatiri na tatiri. Tulong batang gamay tatiri ha. Tama. Sama. Sama to guys, dagang salamat sa inyong pagtanaw sa vlog sang mama. Kuma. Guys, Utro. guys, daghang salamat sa pagtanaw sa vlog ng mama guys. Kay daghang salamat ni tanan guys. Si papatan kay nagdali to kay naglawag pa to baboy guys. Na vitamin guys, paitan ko guys. Luhan ka buok guys. Hi guys, madyong gabi. Ngit-ngit me. Kay nanawat pa. Hindi. Hala, uwan na po doon. Uwan na po. Uwan ka nang gikan kong kuan, poblasyon. Gikan na kong lungsod, kaya nipalit ko vitamins. Nipalit ko og vitamins sa Aliana og ahoa. Hindi. Nangita may gisda. Nakakita man kali may gisda pero kuan gagmay. Kinsa ra gisda alay? Kana mo ra si Jag timbungan no. Pero unoro no pa ilahin. Nja, insa man gabi alya nanadlo ka? Nadlok ma'am. Pagka gusto nimo gabi panawag ko si ma'am. Gabi pagbagjo ako naka dungog og hangin kay naniguro ko. Dito ko ni sunod sa ilawom. Di na tamo. Kay aron makatug ko kay sunod-sunod. Pila ka gabi ako kay tarong tuog. Uy, yes man ah. Ha? Saingan. Kita ka lise? Kita ka? Aboy ko to. Adyo ko na rin. Hala ka.